Ay, salamat. Naghanagay kong bulak. Ay, kalindutas kong kinabuhi. Inana, guday ng mundi, tara manimalos, bisag kawatang tagdaghan, bisag kay balugod na sila nanguha ng matong mga bulak, digid manugan. Pero, uba sa tabang sa Ginoo ni daghan, puday kong bulak. Kadagalas kong bulak ko, nakapalit po kong motor. Oh, wow! Nakapalit po kong daghang akong motor ako. Matay na kong motor, ligon ko Honda pagod niya. Tungod as bulak. Kani, wala na lagi magpantay na dyan ko. Wala na lagi manguha na ko. At itong gabiha, itong nanguha ato sa una, wag butugan, wag itong gabae. Pero sa iyang gibuhat, nakapalit na kong motor. Planggana rin, nakuha na ako motor ang gibalik. Lupti gyapon sila, karo di na nun sila ka pangawatan. Kaya ako naman ibantayan. Isan pagdaghan sila kayo. Di na sila makapangawatan. Isa na guning mahalan ng bulak ron. 5 mil guning usa ka dahon. Sa unas kalibor matong baligya. Pero karo 5 mil lang nung kapalit kog motor. Hindi tayo din mga tag motor. Maglungag sa kuhanin kay hapon na. Ay, maglungag sa day ko kay. Na, sa panguluto na naman. Wala man day ko eh. Wala man day ko ikuan kanang maluto. Manghuara day ko lang mong kay pero maghaling sa day ko daan kay kanibang para presko bata kay kanina nagutay kwarta kay nagutay dengan kabligang bulak kay para magsugod na kong sikyo ni kong bulak ron kay basig ni mangawat at pero gulo gabi na pod. Oh no! Hoy, Day! Day! Uy! Day, asa ka gikan? Dito sa Asa ka, Day? dire papaingon ka sa balay. Masa ko dalanin mo, Day? Saging. Saging? Ano ba yung lami, madani? Kisa matay, kisa gata gani? Among kuan silingan. Gipalit ni mo? Oh, Ay, gipalit. sige, Day. Ay, sa kuan pa, Day ba? Naglakaw-lakaw ko. Ako kang giapasa mo dito niya kay wamang kani uday kakadungog. May nakong lagad, kapuya kay Day. Bitaw, Day ba? Kuan ka nang nalagi ko atoon. Ya, mong masarata ko nimo. Kumusta man ka? Okay ra, mao ra gihapon. Mora gihapon god. Ay, Day. Katubay mo silingan ba? Kato si anoy gani. Daghan na to siyang bulak dito. Oo, daghan to. Bulak niya. Kuan man. Sama. Daghan to siya hangol dili manghatag. Mahal kay ang bulak ibaligya niya. Tagpilawon po, Day. Tag 5 mil. Oh my God. Stilan. Bang. Uskalibo pa man to sa una gani. Uskalibong Pero dahon. 5 mil na. Unya. Daghan, asa mo sila nakapangwa to? Dito sa kagulangan daghan yung bulak dito. Ha? Sige siya pang nuksok ng kuan kagulangan. Kakulangan? Oh. Ay, Day. Nakoy plano. Ato tong kawatan dito yung bulak. Dito magkapangawat anak kay stricto kay na siya. Dili mga hatag siya bulak. Ay, mao gani kay ato. Kinain. Mao gani ato kawatan, kay di gani manghatag. Sige, ato kawatan. Maglisod bangawat kay adto na siya matulog dito sa bulakan niya. Ay, dili, Day. Dali ra kayo na, kabalo ka. Bulakaw man na siya. Mamalin pa biya nagbaka. Nya maglungag pa na. Nago na time nga
wala na siya natulog diha. Night time nga wala na gyud na diha sa iyang bulakan. Basta kuyog ta. Ikaw bahala, ikaw plano. Oh, sige day ato kawatan mo. Oh, sige. Oh no. Makuyog na lang ta. Tagay niya ko ana day ha. Oh, sige. Tara. Init para ba kaayo day na. Nya. Nya day kumusta man imong kinabuhi ron? Okay ra, maura gyapon. Ay, sus maura gud. Ay, naku sa kusina. Mga salamat ay ko kalamunggay kay. Maning kalamunggay sa kong kwaon. Ito nang paano day kay. Sus. Kaya ka lang mabulak. Sa. Ato ko na tayo. Oh no! Murag ligi ka naman, day. Asa di siya punta? Tala, kuya, atong kuha na. Kuha na to. Tala, Ato na taon no. Kuha day kay. Matsara mo na yung mga bulak niya. Dagan kayong tsada na yung bulak. Sige ah. Basta ang atong buhaton ani, kay kawat man ni, ikaw may magbantay. Then ako ikuha. Sige. Oo niya. Ang kuan kay doon naman ato sana to itambay ang bulak. Ako rin kuan ugma. Oh no. Sige. Ato nang atuon day. Ato. Kay murag nigikan na tong dalo. Sige. Tara. Tara day. Ay na. Baling gamaya ani day. Unsa na pagigwa ani? Asag dira ato rin balik-balikan. Sige. Sige. Akong kuan una di kay ning gagmay day. Oh. Day, ikaw may lantaw ato. Di man ba sa mubalik unya to. Di ta makapangawat og dagan. Basta pag ingon nga naa, kay ako dayon ilantaw dito ako dayon ni dalon dito ha. Sige lantaw dito day. Dili. Akong kuan diri. Kani ana lang kay mga gagmay una ko kay sus. Kani kuning pangkuan na. May gagmay kaayo. Diri na po. Unsa man day? Wala pa. Sus, mabalik na bag dugoy turon. Dali, day. Dili kaayo day. Kaso di ko kadaog ani. Kani day ba? Oh, tabangan na tikaw. Day, lataw ko na dito balik day kay basig na ko dunya. Oh, time pa sa akong sang balikan. Sige, Oh, balikan ako. Kita ba niya? Oh no. Uy, bidulong na mas anoy. Magdili din ni Mao. Ay, Mao jud kay gadalag kalamunggay na. Nana day. Magluto na tagutan. Na. Oh, na. Day. Namigapan na po din ito bangan. Wala na kaya katarang ng mga taon. Usa di kaya ng tuhanar. Sige, sus. Buta-upan na dyan ko kalamunggay niya ako sa nang sulod. Kung gigaban ha, yun lahi ima yun ni. Oh no! Ako sa nibutang ko, magna na po yung mga awat at bulak ni Ron. Amo gigaban na ngawat yun bulak ka Ron. Mabunalan ko na ako Ron. Ako kaki. Ako lagi ni ngawat. Sus, maabot lagi ni. Hoy, unsa mo diya? Dali. Ay, naglabdi na kong bulak diya, huy. Hawa mo diya. Sus, ka mo. Oy, mo na mahangol man ka. Ikaw gid mo ani ron. Ang bigo na akong bulak, ang binang kong bulak, maigo gid mo ani ron. Bigay na kanto na. Layo na kayo. Sus, kinuli na ako katulawas, tambok dito kadlagan. Mga bayi din ang huwan akong bulak. Ang binang kong bulak. Nya. Di kay asa mo sila nakapangwa to? Sus gina. Day. Unsa may ato kawatan dito ay? Unsa? Ay day. Nakoy plano. Ato tong kawatan dito ay ang bulak. Go, tubag eh. Adi ta makapanghawat anak kay kuan. Tubag eh. Dito makapangawat anak kay stricto kay na siya. Sige, 1, 2, 3, go. Adi ta magkapangawat anak kay stricto kay na siya.
dili mga hatag sa bulak. Ay, mao gani kay ato. Mahal kini. Mao gani ato kawatan kay di gani manghatag. Sige, ato kawatan. Ini ba nga? Siya, dili maguna sa kay adto ganin sa matulog siyang Bulacan ganusahay. Sa mga tutil ko. Dili na siya ka. Diri ato bang rada. Diri to ba kami kay ako nag-focus sa mga tutil ko. Dili na makapangawa. Maglisod ta kay adto na sa gani matulog sa Bulacan sa mga tutil ko. Maglisod Sa mga tutil ko maglisod tag pangawat sa mga tutil ko. maglisod tag bangawat kay adto na siya matulog dito sa Bulacan niya. Aw, basta to ita. Basta kuyog ta. Ah, sige kay. Dalo man digay na di. Kawatan na to. Sus, Ay katawa. Ay katawa. Focus. Serius naman ka na, musulti ka nga. Sus, barang baga kahadlok na masakman niya. Sige, 1, 2, 3, go. sige day. Pagda kuyaw na ba kayo to? Kuyawa. Di, anay kalatas kamera, sus, wala pa yun guys. Sus, balik na anak. Focus sa kamera, 1, 2, 3, go. Go. Sus, mabalik na dikit ron, anak ka. Sige, 1, 2, 3, go. Sus, mabalik na ba dugoy turon? Dali day. Go. Dali day. Kay, wala pa. Pagdali kay, mo abot turon. Ako day kay kada diri kay day. Kaso di ko kada og ani. Kari day ba? Oh, tabangan na tikaw.